So guys, padung mutungas karon sa taas kayo. Stairway to heaven, guys. Hello, what's up, mga Zay, mga Zoom. This is Ibano Guy Claros in the house. Kasama ko po ngayon si Dong Jasper. Ayan. Welcome back to my channel. Ayan, sa mga di pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, kindly please click here. Ayan. Subscribe nyo po ako, guys. And click the notification bell button para updated naman kayo sa aking mga bagong palabas, guys. Ayan, kung asa ko maglaag, ma-updated, guys. So karon, guys, actually padung mi, guys, sa Bungtod. Babaw sa mga, guys. Papunta kami doon sa taas ng aming lugar. Yan, sa nakita nyo. Diyan, dito na kami sa may tuktok. Kitang-kita doon sa baba. Ayan. Ayan, guys, yung kasama ko dito, guys. Naghangos pa, guys. Ayan. Ayan, medyo malayo-layo na yung lakad namin. Papunta kami doon ngayon, guys, sa taas, guys. Ayan, pupunta kami doon sa itaas. Ayan, punta kami doon, guys. Kailangan pa namin umakyat doon. Ayan, may elevator kasi doon sa unahan. Kailangan namin umakyat doon, guys, para iabot namin yung birthday gift namin sa aming kaibigan. Ayan, sa aming kaibigan na napakaganda. Ayan yung best ko, si Lady Jenna or si J-Lo. Ayan, Jenny on the Rock. Jenny on the Rock or Jenny on the Block. Ayan. Puntahan namin siya, guys. Nag-prepare daw siya ng kaunting pagkain sa amin. Ayan. So, ayan, guys, samahan nyo kami, guys, habang papunta kami doon. Ayan, paakyat kami doon, guys. Ayan. Ciao. Ano bang ginagawa ko sa camera? So, yun. Lalakad kami papunta doon. Kung may mga ano dito, may mga tarantula, guys. Meron siguro mga tarantula dyan, guys. Nung bata pa ako, guys, dito kami nag-ano. Dito kami nigid ng tubig. Pero naiba na kasi, nagbago na yung lugar. Dyan sa baba, yan yung paaralan ng Maria Montessori International School. Sabay bandang itaas sa amin. Dyan sa baba. May ano kasi dito, guys, may bukal. Naitubod diri sa una, guys. Diri ni manguha og tubig. Mangatkat mi diri, guys, magkamig tubig. Nga magsige mi og kuan diri. Dakop-dakop mi diri. Mga wa pa mi tuli. Dakop-dakop mi diri sa akong mga kauban ket maglinga na mo. Nga ang maslide, guys. Bunal og kawayan. Bunalag kawayan sa mama. Ayun, guys, dyan din, guys, andyan din yung ano. Next time, guys, mag-vlog tayo dyan. Punta tayo dyan next time. Sa Cordem Tricks. Merit Cordem Tricks. Tapos dito, makikita nyo yung view sa taas ng Tabor Hill o Eden. Yung malaking cross. Yung malaking cross ay taas. Tabor Hill yan. So, dyan yung daanan papunta doon sa Cordem Tricks at saka sa Tabor Hill. Ayan, kita natin yung tuktok ng Cordem Tricks. Ayan. Pero punta muna tayo doon sa bahay ng aming kaibigan. Ayan, nagtitinda siya ng mga binangkal, guys. Si J-Lo. Puntahan muna natin, guys. Actually, guys, yung pinakagwapa sa grupo namin, guys. Yung pinakagwapa, pinaka-sexy, pinakabata. Nakita na kayo na bahay ng ano, guys, Diwindi. Yan, guys. Bahay ng Diwindi yan, guys. Bahay ng Diwindi. Guys, nagmurat na sakta. Nakakain daw yan, sabi nila.
Gino. Nilakaw siya. Asa siya? Ganihara siya nilakaw? Bago pa. Guys, ang gyari wala pa guys. Wala to na sa natag. Mato na mo. 20 minutes later. Doon. Ayan guys, nandiyan na yung birthday celebrant na natin. Mata na ba yung mga... Kayanan, Desh. Wala na kasi gift. Happy birthday. Celebrate na mo. Ano siyang diling mo Thank you. Ako pa alam mo man. Thank you ko. Thank you so much. Speech siya, speech. Thank you sa tayo speech guys ang atong birthday celebrant. Thank you, Besh. Bisag late na mo, pero happy ko. Thank you, thank you. Ay, ga-apple pa ba tayo ang birthday Hala. guys? Nakalmi guys na late. Ay, no, Dahil ba tayong picture, video din ang cake. Nakatawa na Guys, nabili. mano yung cake guys. So, sa imong masulti sa imong birthday gahapon. Tayo na. Pag sa imong masulti sa birthday gahapon, naluod ka kasi imong gipang luoran. Kinsa ipang-mention ang mga names sa imong gipang luoran kay para Charles, si ma-shout out. Jasper, Kinsa pa? si Christine, Kinsa pa? si Jones. Joke kita. Pag sa imong message nila, kami nangari mami so napasaylo nami. Ang katong wala nangari. Kasi sila, mamawi sila. Dapat inig-angin nila yung birthday ni Dodong. Tag 1,000 kayo lang yan. Joke lang kita kay joke lang. That's a joke. Wala guys, kaya yung anak guys, nagyayo sa diyang anak guys. Nagyayo ang akong anak guys, naraay. Among bibi. Ganahan siya magpaduwa. Bash pag video niya inigwan ni Dodong. Lagi, ako ikaw. So okay na ka, naulian na ka. Oh, and thank you so much for this. Thank you for Ansay pangan sa imong kuan? Forever young. Oh, forever young. Anam dyan siya, matag mo gift guys, dapat opposite ang... opposite! Approve? Approve guys, no? Approve. Ano na siya guys? So, forever young, dapat ang opposite, forever old. Traitor ka, besh! Di ba guys? Muna siya kong amiga guys, lamig ka siya panglawas, tanawa mo. Ano? Ano kayo? Tanawa niya magsumba ng balik, nag-diet na Maguna pa og sumba na niya guys, tanawa guys. Maglumbaan na mamiyag pagamay guys. Very nice kayo ang drawing sa kwan. I love the color. Actually, gipaint na namo. Oh, So, pakita. So effort gid kayo. Of course, grabe mong effort na mo na guys. Amo na siyang gidrawing, gipainting na namo guys. Kapoy kayo. Hello, with the Catholic accent po yun siya. Masya guys. And guys, kung gusto mo order og cake guys or mga sweets, sige, ikuha na. I-advertise ang imong kuan. Kung ganahan mo order cakes, you can just check my page, my FB page, Hercules Cakes. Hercules Cakes. Spell it out. Hercules, like the god of strength. The God of Strength kuno guys. Ayan. Hercules man yung sa mobile. Muna siya si Hercules guys. Ang akong inaanak na liwat kay nako guys. Na guys. Oh guys. Nagduwa guys. Nagdulo guys, mga baby guys. Nagdulo. Ayan guys, bitaw guys, if you want to order cakes or pastries, no? We make cakes, cupcakes, Sa pangman. cake pops, Cake pops. Basta brownies, Mm. basta yung nana. Wedding cakes, very affordable and very yummy ang atong cakes based on feedbacks. Sa akong page kay butangan ako ang mga feedback dito pero ako naman nag-edit. So parang kita tanan ba ang feedback sa namalit. Ang kung makawatch anin na friend niya naka-taste na akong cake, they will know the taste naman. Ayan guys, lami kayo ang iyang cake guys. Lami niyo guys. And guys, just visit the FB page guys. Yes. Hercules Cakes. Cakes guys. Ayan, ako muna na i-attach diha guys ang Facebook page guys. I-attach na to dyan ang Facebook page para ma-search guys. Ayan, order na guys. Ano pang hinihintay nyo guys? Masarap na? Matamis pa? Ayan. Ayan. Ano pang pipiliin nyo? Ay, kayo focus na po ang pamilya. Bili na. Bili na kayo guys. Dapat Ayan. i-edit dyan na diha ka na mugwapa ko. Kaya guys, mo na guys. Yan naman na mukha ko guys. Kaya gisapot na siya guys. Kaya may nakaabot sa yung birthday gapon. So namawait may karon. And I'm so happy. Thank you for the gift. And Pero- thank you for the effort.
kinahanglan mo bawi pa ang katong wala nangari. So, sila na'y bahala unsa ilang ipawi guys. Katong mga nang ate, o katong wala ni great. Wala ni great guys, mga wala ni O great. katong mga trader ron. Joke. Joke na. Wala may traders sa mga friends. Actually, joke to, guys. Sa tinuod ha, dili pero- na nga joke. Joke to guys, pero tinunan na to guys. Dahil to laman na yung joke guys. Wala siya guys. Sige, mawala to siya guys. Ayan. Ako na magtiwas. Papahawayon na to siya guys. Wala pa siya kakaon guys. Ano napanood sa video na siya kagwan. So guys, mamuli na mi guys. Nakalit-get me guys. Collection. Nangulikta mi. Ito sa mi. Magupahi ba ako ha? Ima nang i-upload sa YouTube. Patay dyan ka na ako. Hindi ko naong. Alis na mi. Happy birthday, bye-bye. Bye. Thank you Belated tayo. again. Thank you sa Belated pag-amin. happy Thank you sa birthday. gift. Happy birthday. Kano sa mong birthday sa next week? Kaan, September 15. Next week. September 15. O, di ka kayo nung gagawa ako birthday. Pero di kayo Okay, ito nagyoyo si Ken. Siya ka nag-birthday. Oy. Dili kayo ko take birthday September 15. Vlog it March, di ko mo. Oh, September, happy. Sorry. Yan naman. Bye-bye! Mamay na may bagay na siya. Bye-bye. Hindi na siya Hindi nagpapay. siya kayo mo doon. Takay tabas na. Sige, tabas na. Kita na rin gigawin. Sana na. Hindi na siya. So, nakakasag kayo mo kumpayot. 1 hour later. So yun guys, galakaw taon ni guys, ngit-ngit kaya mong gibaktasan balik guys. Guys, ngit-ngit siya guys. Hindi ka siya makita guys. So palakad-lakad lang kami. Para ba midag post-post nga ngero manggukod na mo ron. Daming aso dito guys. Sa guys, kay hiro guys. Puro nga ni ron.